Barangay Tanod ug ang iyang business partner si Coop sa usa ka buy-bust operation. Ang duha nadakpan human sa usa ka buwan nga surveillance sa barangay Punta Princesa. Matud sa kapulisan, nakuha tol sa buy-bust ang illegal drugs nga mobalor sa 60,000 pesos. Ang 70 anyos nga tanod giila nga si Jose Habonero ug ang iyang business partner giila nga si Maria Delbo, 42 anyos. Si Habonero ug Delbo nadakpan kagabi. Usa ka karaan nga Pinoy-anan sa Sitio Kennedy, Barangay Hipudmo ang naugdaw sa sunog pasado alas 2 karon ng hapon. Nabantayan nga misidlaob ang naasoy Pinoy-anan, sumapa nga problema sa wiring sa kuryente ang sinugdanan sa sunog. Wa hinuon kini makakatap sa ubang panimay. Ang kayo human nga daling nakakontrolar sa bumbero kabomberuhan, gisuta pas mga bumbero ang danyos nga gibilin sa maong sunog.